Pamilya sa lalaki nakuhaan sa CCTV nga misuong sa dump truck ug namatay. Mihangyo sa driver nga tabangan silang mahipos ang lawas nini. Samtang napasakaan na og kaso sa kapulisan ang driver nga nakaligis. Kani ang report. Sa video makita ang paglakaw sa lalaki. Daghang gihuna-huna. Ug dayon, misunod ang trahedya. Siya ang 32 anyos nga si Ronilo Rojo, taga Negros Oriental apan miapa sa iyang kapuyo nga taga Lower Carita ning dakbayan sa Sugbo. Matod sa iyang kapuyo ug iyaan sa biktima nga way sakit sa pangisip si Ronilo ug wa usab sila mag-away sa kapuyo busa misteryo alang kanila ang nahitabo. Dunay duha ka gagmayng anak nga nailo si Ronilo. Tabang nga dihatto daga dito ba si Carlos? Oh, hipo siya. Paglabad ko to yung ulo, na siya maramdaman nga siyang ulo mo itong nagunit siya sa ulo niya. Samtang ipasakaan na sa kapulisan og reckless imprudence resulting to homicide ang driver nga si Rogelio Roca. Matod niya, ngawa niya tuyua ang nahitabo tungod kay ang biktima man ang misuong sa iyahang gimanihong sakyanan. Pagkatla niya, ito ni hunong ko gadjot niya. Napante ko kay Goman. Napante na ko. Tanaw na ko siya, murag nalayo na siya na ako. Ni abante ko, ni dae mo nila tawana. Gipasabot sa kapulisan nga gipasaka nila ang kaso batok sa driver ug bahala na ang prosecutors pagtimbang-timbang niini. Kauban si Godfrey Lian, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.